sa Ginoo, dili sa tao. Kay karon daghan ang mga tabernakulo, daghan ang mga tulda, daghan ang mga sumbahan, pero kinsay nagbuhat? Tao. Wala na sumba sa balaan ng kasulatan. Apan ang espiritu sa kamatuoran, dili tao ang nagtukod, dili tao ang nagbilin, kundi si Ginoong Hesus mismo. Amen. Sa diyan na makasimba ka sa espiritu sa kamatuoran, mag-abot sa imo ang ginatawag na ang mga pag-antos sa mga pangsulay. Makaingon ka, nga nung pagbalin ako sa espiritu sa kamatuoran, nag-antos naman yun noon ko. Daga naman yun yung pagsulay na nag-abot sa kuha. Mauna, hinungdan nga nung ang uban, dili mo simba. Kahit tungod ko noon sa mga pagsulay na nag-abot sila. Apan kinsa man ang nahimong gulahan. Dili ba ni mo ikalipay na ikaw nahimong gulahan tungod sa mga pagsulay na nag-abot sa imuha sa pagsimba o pagdapig ni mo sa espiritu sa kamaturan. Apan kung dito ka magsimba sa uban, sigurado, pag uman ni mo simba, pag uli ni mo, maragwala lang. Labi na sa adunay mga balatian. Isa na gahapon ka pagsulay sa imong kinabuhi. Duha ka klase ang pagsulay sa on. Sa unsa nga pamaagi, labi na sa wala pa nasayo sa kamatuoran. Kung ang pagsulay nga nag-abot sa imuha pinaagig mga sakit, ang Hebreo, Kapitulo 12, Versikulo 5, hangtod sa 7, gipanton ka sa man, gitagaan ka niyag balatian. Nag-abot na sa imo ang balatian, tungod kay ang Hob, Kapitulo 2, Versikulo 2, ang yawa na nanghit sa Ginoo. Ginoo, itugot sa akoa, masakito na ko ang lawas ni Hob. Nagsugot ang Ginoo, kahit tungod ang Santiago, Kapitulo 1, Versikulo 2, hangtod sa 3, gisukot ang imong pagtuo kung unsagid ka na ko ang imong pagtuo. Kung unsa ka na ko ang imong pagtuo, mupod ka na ko ang pagsulay ng mag-amot sa imuha. Muna nga patubuo na ito ang ato ng mga pagtuo. Labi na kung kamo kita nagsimba na sa espiritu sa kamaturan, nga maukini ang gibili ni sa Ginoo o dili sa tao. Karon mga igsoon, labi na sa tagagawas o wala pa na masayod sa kamatuoran. Nag-observe, kung naakay balatian, ang salmo sumala sa pulong moniyayang ingon. Ang salmo kapitulo 120, versikulo 7, atong basahon, tungon sa ingon. Salmo 120. Ingon niya, gipadala niya ang iyang pulong o giayo sila o ilang giluwas sila gikan sa ilang mga pagkalaglag. Ang una nga gipadala mao ang pulong. Muna hinungdan nga nung ang masakiton labi na sa mga baguhan o wala pa sa espiritu sa kamaturan, kinahanglan din na minsahian una. Kay para nga maintindihan niya kung kinsa ang nag-ayo sa iya. Ang nag-ayo sa iya, dili ang tao, kundi ang pulong nga mao ang giminsay sa iya pinaagi usab sa paghaplas kaniya lana. Ang Salmo Kapitulo 103 Versikulo 3, nga mao ang nagapasaylo sa tanan mong kasalanan, nga mao ang nag-